May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron ni Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuwad uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Ako ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ika-11 nga semana sa ordinaryong panahon. Hunyo 24, 2025. Ang ebanghelyo natong pagabasahon og pamalandungan karon atong pagkakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na og siyag lalaki, nakadungog ang iyang mga silingan og mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na ka semana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila nauntang hinganlan siyang Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan, ayaw. Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana. Unya misinya sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, Juan ang iyang ngalan. Og nahimulong pag-ayos silang tanan, diha-diha nakasulti si Zacarias og gidayeg niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Hudiya ang balita. Mahitungod niining mga butanga. Namalandong ang tanan og nakabati nini og nangutana unsa kaha ang kaugmaon niining bataa. Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Mitubo ang bata og midako sa lawas og sa espiritu. Nagpuyo siya didto sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga moatubang siya sa katawhan sa Israel. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Ako ang pagtimbaya sa ato ang mga kaparian diha sa Jimenez, sa San Juan Parish, na gipanguluhan sa ato ang amigo higala na si Father Rodi Lagada o si Father Romy Rodinas na sa ilang pagsaulog silang kapistahan karon. Happy Festa mga fathers. Gahapon usab gisaulog nato ang 5th year death anniversary ni late Jesus Dosado na gipangulahan ang Santos nga Misa ni Archbishop Martin Sarmiento Humuwad ug uban sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Mga igsoon gid ni Kristo, sa atong pagsaulog karon sa kapistahan ni San Juan, ako ang gipahangnuan ang ato ang mga pipila ka mga devotees nga naman tayo mga tradisyon nga kanang pagsablig, pagbasa sa mga tao. Hinaot pa unta nga magpabilin nga po ang paghatag og respeto labi na gatong mga ato ang mga kaigsuonan nga moadto padulong sa trabaho na dili unta ta makahatag og abala, dili unta ta makahatag og distroso sa ilahang pagpanginabuhi. Mao na imbes unta nga we propagate faith, maka guba man noon og relasyon ngadto sa atong isig kaingon. Hinaot pa unta magpabilin gyapon ang pagrespeto kay nganuman ato ang namatikdan natong mga miaging mga piyesta no na dadto somewhere in the zone nga ginapugos nila og basa ang mga langlabay sa ilahang barangay mo to nga wag nahimo to siyang issue nga wag nahimong questionable ang maong tradisyon nga nawala naman noon ang pagrespeto kay mao lagi panahon sa piyesta ni San Juan ilado man kayo kitang mga Katoliko nga mga ligo og dagat o magbasa-basa. Hinaot pa unta nga kini nga tradisyon, we create faith, we bridge relationship, not destroy faith, and we bridge good relationship to others. Mga igsoon ko na ni Kristo, sa ato ang pagpahatag og pamalandong karon, nasayod kita nga ang ginikanan ni San Juan na si Isabel o si Zacarias na ana sa medyo idaran na. So, sa ilahang pagkaidaran, si Zacarias usa ka pari
nga nangulo sa paghalad didto sa sinagoga, o si Isabel nga matawag nato nga igagaw ni Maria, nga paryente ni Maria nga nangandoy in taon og kanang anak. Pero mao lagi to sa ilahang pagpangandoy sa maong anak, dugay kayo kini na naangkon nila, na nasayon man kita nga basta gani ang usa ka magtiayon dugay nga ihatag kanila ang maong request or maong tinguha sa pagpanganak. So naghatag kini og kaulawon kanila. Kay ngano man nga ang usa gani ka magtiayon nga walay anak, matawag kini nga sila gisilutan sa Ginoo or sila wala gipaboran sa Ginoo. Pero sa maong panghitabo, bisan pa sa panghidaron ni Isabel, gihatag gyapon ni sa Dios nga siya mahimong instrumento nga pinaagi kaniya ianak ang mahimo natong the forerunner of Jesus, nga siya pa man gani amoy nagbunyag ni Jesus o mo'y nag-andam sa dalan ni Jesus. So nindot kayo mga igsoon no nga kung sa mata sa tao hopeless na kayo ang sitwasyon ni Zacarias o ni Isabel, nga mahimo pa silang instrumento sa grasya sa kaluwasan, pero sa mata sa Dios there is nothing impossible with God. So mao day na nga kung mulantaw kita sila ha, nga bitawng wala sila katuo. Even Isabel herself nga siya magbapdos o siya makaankon pa niya pong anak. Si Zacarias manggani sa dihang nagpakita ang anghel kaniya nga mao ni ang mahitabo kanila, wala siya katuo. So moto nga for 9 months sa pagmapdos ni Juan Bautista sa tagwangkan sa iyang asawa na si Isabel, nagpabilin siyang kanang dili ka istorya. So kana ding dili ka katuo sa mga panghitabo sa imong palibot, mga dili ka katuo nga panghitabo sa imong kinabuhi, usahay naay buhaton ang Ginoo nga aron sa imong pag instead nga musturya kag daghan ka og mga ipanabi, diha din sa kahilom kana bitong usahay nga dili ta mo istorya, the more ta nga makasabot sa dagan sa tuang kinabuhi. What is my point, brother, brothers and sisters? In the moment of silence, mao kini ang mga moment nga kita mas makakommunicate og tarong sa Ginoo. Kita ma-attune sa pulong sa Ginoo. Instead di ay nga kanang malisang kita, magstorya kita daghan sa mga panahon that we are confused, we are doubtful, and we are kanang bitawng malibog kita. Mao kini nga kita gipanumduman diha ni Zacarias, nga sa diha naghilom siya for 9 months, mas nakasabot siya nga kung unsa ang kabubuton sa Ginoo, kung unsa ang gustong ipabuhat sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Kini nindot kini siya nga pahinumdum kanato mga igsoon. Dayon ato pa yung ipadayon ang ebanghelyo, kanang bitawng sa usa ka semana ang bata miana sila aron paghimo og seremonya sa pagtuli. So naandan nila nga human matawo ang maong bata, ila kaning tulion o ilahang tagaan og pangalan. So dadto sila nalibog nga ngano Juan man ang ipangalan ni Isabel sa maong bata, nga wala man sila'y paryente or even ang amahan dili man Juan, Zacarias man ang pangalan. So they are asking for suggestion, or they are giving suggestion na why not Zacarias na lang. Pero sa dihang gipangutana nila na si Zacarias, Juan usab ang gustong ipangalan ni Zacarias sa ilahang anak. We know that the name John is God is gracious. Tungod kay si Juan nahimo man na grasya ngadto sa katawhan, nahimo man siyang grasya ngadto sa dili lang sa pipila kundi nahimo siyang dako kayo og kanang kabahin sa kasaysayan sa kaluwasan. Mao na nga ang papel ni Juan isip nag-andam sa dala ni Jesus, gihimo niya nga ang ganing the baptism of repentance, nga to believe and uh, to believe and
to ibilin ang mga sala, kalimtan ang mga dili maayong binuhatan ug tuo ni Jesus. Nga nindot bitaw kayo mga igsoon nga ang karakter ni Juan sa iyang pagkatao kaning kalibutan na from gikan pa lang sa taguangkan sa iyang inahan nga si Elizabeth, klaro og tataw na kayo ang iyang misyon na pagasudlan. Kini usab nindot nga pahinom kanato nga diha pa lang ta sa taguangkan sa to ang mga ginikanan na natay mga misyon nga angay natong i-fulfill. Like John the Baptist, diha pa lang siya sa taguangkan sa iyang inahan na si Santa Isabel, klaro na kayo kung unsa ang iyang misyon, kung dili iandam ang dalan ni Jesus. Siguro kita po mangutana, Lord, unsa po kaha nga ako ang misyon nga angay na kong tumanon, mao ni siguro ang everyday nga dapat natong iampo ug angay nato nga isangguni sa Ginoo nga unsa pud kaha ang ato ang misyon na angay natong tumanon nga para bitaw nga gipakatawo ta ning kalibutan na for a certain meaning, for a certain purpose. Ayaw intangon mo og tuwa ng mga tao nga wala kay pulos. Moingon ang uban nga wala kay gamit. No, dili ko mutuwa na mga igsoon. Bisan pa sa ato ang mga flaws, bisan pa sa ato ang mga imperfection, bisan pa sa atong pagkawala, wala gyud mintugot ang Ginoo nga ipakatawo ta ning kalibutan nga wala tay pulos, wala tay gamit. Ipakatawo ta ning kalibutan para gamiton ta niya sa iyahang pagpanday sa iyahang gingharian. Hinaot po unta nga we see our worth what others nga gipangsulti dili na mao. We see our worth because unsay gusto nga ipabuhat sa Dios kanato. Kana unta mga igsoon na ato itong self-worth wala nag-agad kung unsay mga gipangsulti sa uban. We see our self-worth because we know that our Creator, our God, the giver of life, mao kini ang iyang gisulti nga mao ni ang iyang gustong ipabuhat kanato isip tinubdan sa kinabuhi. Mao bitaw nga every time nga mumisa kong patay kanang pahinumdum gyud nako na kitang tanan mga piniyalan lamang aning kinabuhi. Og isip mga piniyalan, hinaot pa kunta nga ang kinabuhi na gipahulam sa Dios kanato ato ang gigamit according to His terms and condition, according to the meaning and purpose, to the real owner and giver of this life. Dili nato sayangan ang kinabuhi nga naa nato karon. Kay sama ni Juan Bautista, gigamit gyud niya iyang kinabuhi sa pagbag-o sa katawhan, pag-andam sa katawhan, ug sa dihang na-fulfill niya ang mission, miingon siya nga, there is more mightier and greater than me. And he is referring to Jesus Christ. Nga kanami taong kabalo ka sa imong worth, kay kabalo po ka sa imong limitasyon. Kabalo ka kung asa ra taman ang imong mission na kailangan nimo i-fulfill, kadili ka mo go beyond kung unsa pud ang unsa imong kapasidad ba. Kaya bitong you know your worth because you know your strength and you know your limitation. Sa to pa, self-knowledge is very important sa ato ang kinabuhi. Ang tao manggod nga taas of self-knowledge mga igsoon kay kanang dili siya insecure sa iyang pagkasya. Ang tao manggod nga sa taas og self-knowledge kana bitang bisan pag bato-batoon siya og mga criticism, bisan pa og kanang ayuhon siya og pagtamay, ayuhon siya og kanang pagdaot, pero kabalo siya kung unsa iyang self-worth. Kay ang self-worth wala man nagikan according sa perspective sa uban kundi according sa perspective sa tinuod nga tag-iya niini, according sa creator, according sa naghimo kaniya nga mao ang Dios. So inanaon ta atong panglantaw sa atong kinabuhi mga igsoon nga mo bitoy hinungdan karon na atong mga kabatan-unan ang ilang self-worth nagdepende na lang kung pila ka book likes sa ilahang mga gipang post nga picture sa Facebook. Usahay daghan ba kay mga kabatan-unan experience depression because they feel that they are not accepted to the community.
They feel that they are not loved. They are not wala sila sense of belongingness. Kay ang ilang habitong sense of acceptance nagdepende na lang sa heart, sa like o sa mga reaction diya sa ilahang social media account, which is a sad reality nga the more ka nga appealing diha sa social media, the more nga dili ka makadawat og kanang mga maayong mga comment. Kay ang mga tao po diya kasagaran mga insecure, lack of self-trust, lack of self-worth. So ayaw jud og giagad ang imong self-confidence ngadto sa social media kay dili gyud na mo tug-an og tinuod ang naipang kana may taong imuhang pangutan-on sa tinuod nimo nga estado sa kinabuhi, kaning mga tinuod nimo nga nagmahal nimo kinsa man kini, imong ginikanan, imong lulog-lula, imong mga igsuon ug labi na katong mga gituring nimo nga mga tawo nga nakaila nimo nga gikan pa sa imong pagkaikaw na gidawat ka sa imong pagkaikaw o kana bitaw mutug-an gyud sa tinuod kung unsa gyud ang imuhang mga flaws and imperfection ug imuhang mga strength and weaknesses sa kinabuhi. Importante na mga igsuon nga naa gyud tay mga tawo nga kasaligan nga mutug-an sa tinuod kung unsa ilang nakita nganhi kanato. Kay dili pwede nga imuhang self-confidence, ang imuhang self-worth nag-agad na lang sa mga tawo dili kasaligan. Mauna nga sama ni Juan Bautista, siya gipakatawo aning kalibutana for a certain purpose o a certain mission na kailangan niyang i-fulfill isip siya ang forerunner ni Jesus na iyahang igagaw. So nindot kayo nga pamalandungan nato ni mga igsoon nga mintras nagpadayon ta sa ato ang kalibutanong panaw nga sa ato ang pagpanaw aning kalibutana dili nato pwede nga sultion na lang nato nga wala kay pulos. Dili kitang tanan naatay pulos, naatay purpose, naay meaning atong kinabuhi ngano gitugutan ta sa Dios nga ipakatawo aning kalibutana. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga kaigsuonan nga naminaw karon labi na sa ato ang mga avid listener and fan and supporter diha sa San Mateo Rizal nga gipangulahan niya ti Laila del Mundo. Salamat kayo sa inyo ang gipadala ng mga suporta na pinaagi ni Ate Laila inyong gipabati kanako nga kamo kanunay gyapon nagmahal o naghatag sa inyohang suporta bisan layo na ko ninyo. Sa ato ang usab nga nanay diha sa New York na si Tita Barrera and family. Salamat kayo sa iyong makanunayong pag-ampo ug pagsuporta sa ato ang nanay ug tatay diha sa Cainta Rizal na si Sabado and Kahandig family, sa atong higala si Ma'am Sarah Flores o sa ato ang mga kaila diha sa Mercury Katagman nga kanunay in town silang naminaw. Daghang salamat sa inyong panahon ug pagsuporta sa atong pulpito sa kanginan sa DXDD. O sa ato ang mga higala usab nga naminaw karon nga labi na sa kong giadtuan gabi dito sa Pangabuan Bukator San Vicente na gimisahan ako nga si Nanay Maria nga sa inyong paglubong karon ni Nanay hinaot pa unta nga daghan tag mga paryente nga nahimamat ato pagbalik tungod usab sa pangitabo sa ato ang lula na si Nanay Maria na ilubong karong adlaw. So sa tanan ng mga naminaw karon, mga kaparentihan, mga igagaw, mga silingan o mga kaila o mga higala nato diya sa Dupim, Dipolog, Usamis, Pagadian, Iligan, Marawi. Daghang salamat sa inyong higayon nga kamo kanunay naminaw sa DXDD sa 107 sa pulpito sa kahanginan nga mao'y naghatag og simple ug yano nga pamalandong karong adlaw. Mga igsoon, dinhi na ko kutob, ayaw kamog kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa kahoy na gitanom daplin sa sapa, kansang andahon dili gayud malaya. Og timpo sa ting bunga, muhatag siyag maayong mga bunga.
Hinaut pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamanandungan makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan na maoy magdala kanato sa atoang gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon, ugma na usab uban sa pangama sa atong mahal nga Birhen na si Santa Maria nga atong gitawag nini sa misa-misnon og Birhen sa Kuta. Ang Dios magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, daghang salamat ug God bless sa atong tanan.